Guys, good evening. This is Prititit and our family. Ang sinulog dami. Gabing dako. Oh, gabing dako. So, please follow and subscribe our YouTube channel, Prititit. Prititit dahil sa mga guys. Prititit. Guys, mauna siya guys. Try sila chip. Mauna eh. Mauna yung tagbantay na mo. Tagapagligta. Hi, sir. Entrance sir, ato entrance sir, tulad ito, plaza mo. Plaza na tubikas sa atin. Yo, ang plaza rin at tubikas. So, may kabawasan nga pikas. Sa mauna na siya guys. Kasi klase lang tao guys. Prititit. Mas klase lang sudan ay ko ano eh, mais na. Ay mga mais guys. Ah, kubra sila. Asa kubra dong? Kadaro ko yata kubra mura sa lida. Nawala na sila. Asa sila? Asa mo sila? Nawala sila. Prititit. Paok Prititit. Paok Prititit. Ano man? Paok Prititit. Okay guys, daray mga subscribers. Message ko lang ato ma'am. Oh sir, ano masasabi mo sa Tiger? Sila. Wala siya ma-comment guys. So, salamat kayo guys. Daray mo na kong brad nga. Gidastanan. Ya, tagidastanan. Yo. Yeah. Ready akong gigi. Balik ang back. Tara akong master. Ay guys, tara ang mga tao guys ay padung guys. Kami padungsan. Oy, hay po. Ano hay? Tara. Ito, kalindot sa hangin. Sa lida. Prititit. Tara, naabot namin sa Mugyari guys. Pabuto-buto guys. So, okay kayo. Guys, sakit tuhod guys. Hoy, mga subscribers. Hila ng bigas ng damdamin. Wala ba na eh? A few
moments later. Guys, manayaw mig tala. Tatawad, manayaw mig tala. Nga. Tanawa mong sayo guys, so okay ra, bahalag. Pataka lang ba? Ha? Tala dance niya, so tanawa ninyo. Ha? Mamiling nyo, so nagtala na lang niya. Watch. Check the mic and make sure it sound right, boys.